Mausab kini ang maayong balita sa Negros Oriental. Sugod karong semana mapahimuslan sa mga miyembro of PhilHealth sa Negros Oriental ang dugang benepisyo alang sa outpatient medical services sa ahensya. Kini human buksan sa mga opisyal sa PhilHealth o kagamhanan sa Negros Oriental ang Yaman ng Kalusugan Program kun YAKAP. YAKAP is the enhanced no consulta. We do not only offer free labs, free consultation, free 21 medicines under the consulta program, diba 21. But under the YAKAP, we have the cancer screening tests. Adunay 44 ka mga local health units o LHUs o mga pribado o publikong tambalanan sa Negros Oriental ang gitugyan sa PhilHealth nga mohatag og serbisyo sa YAKAP. Our YAKAP Health Clinic, our doctor, becomes our health partner. And this is our gateway for specialist care. Eventually, each Filipino's health is improved. Makita ang listahan sa mga PhilHealth LHUs o mga tambalanan sa ilaang website. Giauhag ang mga miyembro sa PhilHealth nga morehistro sa ilahang LHU o sa ilang gipili nga tambalanan alang sa pagpahimulos sa mga serbisyo sa YAKAP. Pwede sab magparehistro ang mga miyembro sa YAKAP pinaagi sa eGov app sa mga cellphone ug members portal sa PhilHealth website. Gikan sa Negros Oriental kini si Dinsel Asiano sa PIA alang sa MBCV.